Hi guys, good morning. Singot kay ta guys kay nang limpyo na sa tadiri sa to ang atubangan kay tagas na kay mga sagbot. Nya karon guys na ipakita niyo kisay nakailan dry charang. Kisay nakailan nga tanom. Kani oh. Sa wala nakailan binunga ni siya. Sa gamay pa ko mura grade 3 ko. Mo ni akong panguhaon kay akong ibaligya sa bugtong. Kay sa unang panahon wala pa mauso ang kuan kanang plastic. Ang gamiton sa una sa merkado sa tabuan, dahon sa saging ug dahon nga kani. Nya ako ug wala ko'y dahon, kani akong panghuaon niya dadon ako sa bugtong. Ibaligya nako. Unya, ang taga isla kay shout out des kabulan ako suki des sa kabulan sinang pasit. Nya, murag maluoy to siya nako ba kay akong sinina magisi-gisi kay pobre lagi kaayo ko. Nya, ang akong mamag tatay kay naaman sa bukid niya, ako ray naa sa lapakan kay nag-eskwela ko elementary. Nya mo ko'y kwarta. Mo ni akong panghuaon og dahon. Panghuaon ako, niya ako itumod niya. Nakoy suki nga sinang pasit sa taga kabulan. Iya ding iyang paliton yang uban bayloan yang buwad og ginamos. Nya kani siya dako kay nigikatabang nako sa una sa pag-elementary nako kay usahay paliton niya og kuan ang daghan kaayo paliton niya 3 pesos. Malipay nako ng 3 pesos. Kay dako naman kay na sa una. Mo to nga. Dako ni katabang nako sa nag-elementary ko kay mo eskwela ko wala diha nga akong mama ug tatay to asa bukiran namo. Nya ako rin mabilin nya kana laging wa tay mama ug tatay. Watay kwarta, nya watay makaon, way sudan. Mo to nga nakahunahon ako manguha ko ingani og di dahon. Maangin gato nako si Migs Risty. Shout out Migs Risty. Naangin ako mukuyog siya nako manglaod kog dahon kanang Merkulis sa hapon. Kay akong ibaligya niya mukuyog siya. Mo to makakwarta mi. Ang 3 pesos amo ding tungaan niya ang mga buwad amo sang bahinon. Mo na akong kinabuhi sa una sa nag-elementary ko. Binunga ni siya guys. Di ba? Dagko kay dahon, lami kay mi iputos sa mga buwad ginamos. Ug unsa pa diha mga isda kay sa una wala joy plastic. Mora ni akong gi-share ninyo akong experience sa gamay pa kong bata. Kay perti jud namong pobriha jud sa una kay daghan ning managsuon ba. Nya mag-uumar akong tatay, nya akong mama bantay ra sa mga bata kay duremi man sad mi. Basaan na to guys, oys. Basa kay ta guys. Ni pahuway sa ta guys, nilingkod sa tagamay kay nahuman na ta og cleaning. Di naman ko kamamutabi oy. Nang atong agi ay na limpyo na. Pero ang kanang naasloyo awa dili na kanira diri dapit duol sa tuwa kay ang lamok daghan kaayo. Kani bakante pa ni kinsay ganahang mo palit dire, pwede ra mo mobios dire. Diri dapita Na ako dire nagtanom-tanom og pila ka punuan. Singot kaayo, daghan na kay tang singot ni gawas. Mora ni atong exercise. Inakinahanglang mag-jogging-jogging. Parehara ni jogging o kaning ingani ba mag-ibot-ibot ta sa sagbot mo gawas gyapon atong daghan kay singot. Nya mo pahuway sa ta kay murag nag-abot na sa datong gininhawa ba. Nya. Kani siyang tanoma basta makakita na gay ko ani mahinumdum jud ko sa akong kabatanon. Sa akong kabatanon ba nga mo ni ako ang akong kauban sa akong kalisod. Sa akong kalisod nga sa una. Nag-elementary ko, di ko maninda ingani kato akong mga maestra. Shout out Ma'am Bergie, istoryon. Ato di ko pigdaon sa ilaha kami nga dinitay ato tigdas amoa kay magbuhat og torta. Mo sa tong nakamaos ako magbuhat og torta kay si Ma'am Bergie ato ko bigda sila ha kay magbuhat mig torta nya lami kay siya magbuhat og torta si Ma'am Bergie. Shout out ni Ma'am Bergie. May kay na siya nga amo ang maestra na nako siya sa grade 6 nya kadto sa si Ma'am Esther wala ra bentaw si Ma'am Esther ipahuway na sige ko kahigda sa ilaha nilang day nya kay ato ko niya pahigdaon kay pa man jud siya nga ang airplane ba ni Agi duol kay sa langit nga amuha guys kay bukid sintabos ng lipliti padung langit kadto si Ma'am Esther ug si Sir Susing shout out day nila. Adto jud ko magsigig higda sa ilaha kay kanang kay baw man siya nga ako rang usa sa amoa. Pabuhaton ko kay skindi nya. Mana din siya nga ditay ari tok sa balay kay kanang naay magnutriban ta. Sayo kay ko magnutriban ako magluto nutriban sa HE kay HE man to si Ma'am Esther. Dito ko kalimot sa ilang mga kaayo diri nako ba. Mga maayo to sila nako kay baw sila nga perti jud akong pobriha. Muto nga adto ko nila pahigdaon sa ilaha nya adto ko pakanon. Ana ra to kasayon nya kanang naay mingawon ko nila ba. Nga usa sa sila party sa ako ang kinabuhi iba nga nakatabang sa ako ang kapobrehon sa una sa bata pa ko kay perti man jud namong pobriha oy ilado man jud mi sa lapakan nga perti namong pobriha mo ana mga itong among silingan ay mo ana jud among silingan nga nay nganong dagko man na sila nga utan ra may ilang kinaon ya sila kay mga lagmi magpagkaon ya gagmay man sila mo ana ba kay pobre lagi mi magsigira mag-utan akong mama kay wa may kwarta ipalit og isda nya akong tatay kay mag-uumara nya pila ra taon nya daghan kay mi kay daghan lagi kay mi wa may kuan sa unang panahon wala may sana family planning karon na ni mo to nga ako rang usap pirmi ko makahigdas ilang Ma'am Esther kay mag-ice candy ko magbuhat kog nutriban ako mosayo sa HE nagkaugma kay
magluto di kong nutriban. No, tumingawon ko nila. Ang mga maayo kay sila nako sa una baga may pa ko gamay pa jud kong bata unya ako mga sinina kay kanang na ay magkagisi-gisi. Kay kani laging oy mamang matiman ba kay ako ray naa jud sa amo ada sa duol sa eskwelahan kay gusto lagi kong eskwela. Mo to. Ako ra usa nya. May kay daghan kay silang nitabang nako. More to memories nako.